Daghan kaayo ko madunggan nga mga pamulong or mga istorya nga mingon sila sa Katoliko pa ko, palahubog kay ko, sa Katoliko pa ko, kawatan kayo ko, sa Katoliko pa ko, dautan kaayo ko, apan praise the Lord, hallelujah, nanakos gawas Katoliko karon. Nanawara ang ilang pagkadautan, ilang ipahid sa simbahang Katoliko. Kasama ko'y pari nga nagtudlo ninyo nga magbuhat mo sa ingon, kasama ko'y pari nagtudlo ninyo nga magdautan mo, mahimabay mo, mangawat mo, or tawag ini bisyoso mo, guban pa. Way pare nagtudlo ninyo ana. The fact kay inyo nagibuhat nga way nagtudlo ninyo ana, buot ipasabot walay kalambigitan ang reliyon sa dautan ninyong gibuhat. Kadaghang mga Katoliko nga nahimong buutan, kadaghang Katoliko nga nahimong nabag-o ang kaugalingon nga nagpabiling Katoliko. So therefore, ang pagbag-o di tungod kay nibalhin ka sa laing reliyon, ang pagbag-o pagpili nimo na, choice nimo na nga magbuhat ka sa maayong butang. Di na kinahanglan pa mo adto ka sa laing reliyon aron ingnon ka nga nagbag-o ka.